Hayagan mo ang among salabutan, pagdasigon mo ang among kabukuton, aron sa tibuok na kasing-kasing pamaging namo kinisantos na rosaryo, sa mga kaagi sa imong santos na pagpasakit at pagpakamatay, uban sa mga kasakit na mapait sa iyang santos na inahan, ang mahal na Birhen Maria, ugdong mo kami sa Diyos paamo nga magulog makahari sa walay katapusan. Amen. Tanawa sa imong mga matakalag sa mga pinagagan ang kalagin mo na namatay ka. Tungod kaniya namatay sa sakit ka sa cross. Amen. Diyos ko, tungod at ikahanan na sinunod dito sa huwerto. Diyos ko, tungod sa pagtampalin sa imong halandon na nawon. Diyos ko, tungod sa mapamis na paghampa kanimo. Diyos ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maisalit na tulong. Diyos ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Diyos ko, tungod sa imong santos na nawungan na puno sa dugo at ilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Diyos ko, tungod sa bisig mga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas, ihubo kanimo sa mga tampalasa. Diyos ko, tungod sa imong santos, halawas magilansang sa Diyos ko, tungod sa imong santos na mga tiyelo kamor ilagpasan sa mga maitot na lansa. Diyos ko, tungod sa imong pilit nga nabuka sa pagpulo sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo o tubig. Himaya sa mga sa anak o sa Diyos na Espiritu Santo. Hallelujah, humiyamot na Isus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan o ang kalag iyo, namatay ka. Tungod kaniya namatay, isakit ka sa krus. Amen. Isus ko, tungod nga tulaganan na sinod o tubo mag-isinod mo dito sa huwerto. Isus ko, tungod sa pagtampanin sa imong nalanglong na nawin. Isus ko, tungod sa mabangis na paghampa kanimo. Isus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot na tulong. Isus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalang sa kapaitan. Isus ko, tungod sa imong santos nga nawungan na puno sa dugo nga ilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko, tungod sa bisli mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas, ihubo kanimo sa mga tampalasa. Isus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Isus ko, tungod sa imong santos na mga tilo kamot nga gilagpasan sa mga maidlot na lansa. Isus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya sa mahal sa anak ug sa Diyos nga Espiritu Santo. Manuloy unuyamot mo Isus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lloyd nga namatay ka. Tungod kaniya namatay, isakit ka sa krus. Amen. Isus ko, tungod ni atong daghanon nga sinod ug dugo nga gisinod ko dito sa huwerto. Isus ko, tungod sa pagtampalin sa imong halangdon nga nawon. Isus ko, tungod sa mabangis na paghampa kanimo. Isus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tulong. Isus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Isus ko, tungod sa imong santos nga nawungan na puno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko, tungod sa biktima nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas, ihubo kanimo sa mga tampalasa.
Isus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Isus ko tungod sa imong santos nga mga tilong gamot nga gilagpasan sa mga maidlot nga lansa. Isus ko tungod sa imong pilit nga nabuka sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Maluloy umiyamot nga Isus tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binulyagan ug ang kalag ni Lloyd nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug isakit ka sa krus. Amen. Isus ko tungod nga daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa puwerto. Isus ko tungod sa pagtampalin sa imong halangdon nga nawala. Isus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Isus ko tungod sa pagkurong-kurong kanimo sa mga maidlot nga tunod. Isus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Isus ko tungod sa imong santos nga nabunga na puno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihupo kanimo sa mga tampalasan. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Isus ko tungod sa imong santos nga mga tilog kamot nga gilagpasan sa mga maidlot nga lansa. Isus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Maluloy umiyamot nga Isus tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lloyd nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug isakit ka sa krus. Amen. Isus ko tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa buwerto. Isus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawala. Isus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Isus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunod. Isus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Isus ko tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihupo kanimo sa mga tampalasan. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Isus ko tungod sa imong santos nga mga tilog kamot nga gilagpasan sa mga maidlot nga lansa. Isus ko tungod sa imong pilit nga nabuka sa pagtuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Paghalad matamis nga Isus tungod sa pagtubos mo sa kalibutan nagpasakit ka sa akin. Nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapaypuyamot nga mga kasakit. Luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang kalag ni Lloyd sa mga kasakitan. Nagiantos niya upang pahulayon mo siya sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Litania, Ginoo, kaluyan mo siya. Hesukristo, kaluyan mo siya. Ginoo, kaluyan mo siya. Hesukristo, dunggon mo siya. Hesukristo, patalihugan mo siya. Diyos nga mahan sa langit, kaluyan mo siya. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan, kaluyan mo siya. Diyos nga Espiritu Santo, kaluyan mo siya. Santo suyamot nga Trinidad sa raka Diyos, kaluyan mo siya. Santa Maria, igampok mo siya. Santa nga inahan sa Diyos, Santa nga Birhen sa mga Birhenes, inahan ni Jesucristo, inahan sa grasya nga Diyos Lord, inahan sa putli uyamon, inahan nga wala hilabti, inahan nga mahigugmaon, inahan nga kating
ngalahan, inahan sa mayong pagtambal, inahan sa magbubuhat sa kalibutan, inahan sa manunubos, birhin na buutan uyamo, birhin na tapos daygon, birhin na magkagagahon, birhin na maluluyon, birhin na malikod, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kaalam, tingtungdan sa among kalipay, baso nga espirituhanon, baso nga halangdon, baso sa pagkalibutos na masaulugon, rosa nga mistika, turing ni David, turing na tipusa, balay nga bulawan, kulta sa langit, ituon sa kabuntagon, kalipay sa mga nanagsubo, mananabang sa mga Kristiyano, hari sa mga angeles, hari sa mga patriarkat, hari sa mga propeta, hari sa mga apostoles, hari sa mga martires, hari sa mga kompisores, hari sa mga berlines, hari sa mga santos na tanan, hari na di panampun sa walay bulisala na panulundon, hari sa mga sagrado siyamot na rosaryo, hari sa kalinaw, Cordero sa Diyos na nagakuha sa mga sala sa kalibutan pasayo at siya Ginoo, Cordero sa Diyos na nagakuha sa mga sala sa kalibutan tunggal siya Ginoo, Cordero sa Diyos na nagakuha sa mga sala sa kalibutan kalungin siya Ginoo. Pasabot kami sa iyong panawang, santos inahan sa Diyos, inigubiyaan ang among mga pangangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami Ginoo sa nga tanan namong mga katalagan, birhen sa gihapon na mahigugmaon o kulahan. Igampo mo kami santos inahan sa Diyos, ayon sa Limos, nagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio, akalang niloy, karon kung patay na sa kalibutan. Tungod sa imong kaluoy na walay katapusan, pasayloon mo ang mga sala ngayang nabuhat. Umabuhi unta sa uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Yes, karon kasi ang mag-ampunin mo, o Diyos, ang mga pasaylo sa mga naabot na sa katawa. Nagaampo kami sa imong pagkuamon katungod sa panabang sa bulahan Virgin Maria o mga isusun sa among kaulugan. Mga kaubanan o mga magtatabang namo na di ka namin ining kalibutan, tumutan mo sila sa pakituhan na dayon sa imong mga santo. O Diyos na magbubuhat sa mga matinumano nihabag ang imong kaluwi sa imong alagad kaluwi. Ang pasaylo sa iyong tanang mga sala tungod sa mga pag-ampo ka mapagsayo. Dawato niya ang kaluwi na sa kanunay ng kaiglawan na mabuhi ang pag-ahari sa mga tuwibig kaluwigan na tanan. Amen. Ang limaya karay na inahan sa kaluwi pinabuhi pinatamis ikaw nilauman namo. Maghinaya ka, nagapalawag kami kanino mga hinihilan na mga anak niya iba. Nagapangupaw kami, nag-aabulo, nagapangila kami, diinin kalimutan at ba. Yan ang mga langkulin, ito ka namo ka ng imong mga matagaw na sa pagkalulis. Ipakita mo ka namo ang imong anak na si Jesus, ang mga nakunga sa tiyan mo. Ay maagbo, ay matuluyon, ay matamis na Virgin Maria, ikaw po kami santos na inahan sa Diyos. Dahil sa tayo kaulay karon sa gihapon ang mga Diyos, ikalilawan katawag ng kanyagan, kaniluray ng langit ng Virgin sa wayon. Ang kinabuhi na mo ihatag kasing-kasing na mo ukala, kaluyan mo kami inahan, hindi mo kami pagbiyaan. Amen. Amahan na mo na sa mga langit pagkaigulang kalibaran, maabot ka na mo imong ginharian. Matuman ang imong pagbuhos dito sa iyo tamay mo sa lahat. Magimaya ka Maria na nakuha sa kasyamin na naakan sa mulahan ikaw sa babae na tanang mulahan manusabang bunga sa tiyan Santa Maria na sa Diyos Maya samahan sa anak ko sa Diyos Espiritu Santo. Nagatuwa ko sa Diyos ang amahan na magagagamot sa natanan magbubuhat sa langit sa iyo. Nagatuwa ko kang Jesucristo ang iyang buktong anak at umino.
Ipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo at tao at ang Maria Magdalena. Nag-anto siya sa sugod ng Poncio Pilato bilang isang santos kalatay. Iadto siya sa mga nangamatay sa ikatulong adlaw na banhaw siya. Isapa siya sa langit at nagalingkod sa tuo sa Diyos ang Ama na magagagaon sa tanan. Mubalik siya ron sa paghukom sa mga buli sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo sa santos ng Katoliko sa simbahan, sa panag-ampis sa mga santos, sa pasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas sa kinabuhi, walay katapusan. Amen. Diyos na mga katagahan sa katawang pag-ibig nga walay tuko, amahan anak ko sa Espiritu Santo, tagai kami ko sa kaadlaw sa kagabi na walay hindi sini kami pandawali balikan ko sa ginapon sa walay katapusan. Amen. Amahan namin ang sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, maabot ka namin ng pinarian, pagkuman ang imong pagbuot sa ita, mayroon sa Kaya kamalia nga na puno kasi grasya mo manaakan mo dahil ikaw sa babae na tanan lahat magkasabot una sa iyan mo sa aman sa anak ko sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ibangan na to eh. Ingon man Ginoo kami tanan usab nga naa dinhi magpasalamat kayo kami kanimo Ginoo sa gasa sa kinabuhi nga imong gipaamig kanamo ang kintaga uban sa among mga pamilya. Ingon man Ginoo sa maayo nga paglawas. Kining tanan Ginoo sa kanulay kami magpasalamat sa imong lugar uban sa imong anak nga si Jesucristo sa mahal nga Birhen Maria. Among ginahanong sa Dios nga Espiritu Santo nga iya kami magtitinan sa among pagkalitang Lord ngadto sa Christ nga utaulay mga adilya sa among pagkakot kaniya lugar. Ingatan ka na mong Ginoo, ang proteksyon na among titinagan. O Maria, di manapon na walay kuli sa lahat panulundo, ni kaampo mo kami na ilamog kanimo. O Maria, di panampon na walay kuli sa lahat panulundo, O Maria, di panampon na walay kuli sa lahat panulundo, gamon kami na ilamog kanimo. Pangulay nga dayon mo at ang Ginoo sa kalami Lord, ugat imong kaharian ugan among taong hangtod sa kamanguluran. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Terus